ang bilis sa kalinaw diha sa tawhanong katilingban. Unsa ang bot ipasabot kung ang katilingban walay kalinaw? Nganong obligado kita sa pagpakaylap og kalinaw? Unsay atong dangatan kung ang dawtan mao ang maghari? Unsa na to pagbuntog ang dawtan diha sa atong katilingban? Mga kaigsunan, ang kalinaw usa ka importanteng kondisyon alang sa tinuod nga kalambuan sa tao. Kiniusab usa ka importanteng kutay sa kausahan sa katawhan. Walay eksaktong relasyon sa mga tao kung walay kalinaw sa kinahilladman sa matag usa. Ang pulo nga Hebreo, Shalom o Akkadian Salam, nagkalugan og kompleto nga kalipay sa tao, diin walay nagmakulang. Alang sa pagkabot sa kalinaw, kinahanglan ipahimutang ang tanan, mga tao o mga butang, diha silang eksaktong dapit. Ang tanan nga naa sa poder, ang tanan nakopot o buot nga muhupot o gahom diha sa katilingban, kinahanglan mo tuman silang mga saad ngadto sa katilingban. Tungod kay kun ila kining pakyason, madawt ang kalinaw, kay adunay mahiubos o busa mubati nga sila gibinungangan lamang. Ang kalinaw makabot lamang pinaagi sa paghari sa hustisya sa Dios. Ang gasa sa kalinaw nanginahanglan nga ang tanang pwersa sa kasamok mawagtang gikan sa kasing-kasing sa tao. Ang kalinaw nagkulugan og hingpit nga kaayuhan, hingpit nga panaghigalaay og hingpit nga kalipay. Isip mga Kristiyanos, angay nga atong ipakita ang paghari sa kalinaw ni Kristo. Busa ang diwa sa universal nga kalinaw. Ang kalinaw ni Kristo mao ang tinuod nga hustisya, ang kabalaan sa Dios. Kita isip nga Kristohanong magtutuo nga naglangkob sa lawas ni Kristo, kinahanglan mamahimo nga usa ka katilingban nga naghulagway sa kalinaw ni Kristo, ug busa tuburan sa kalinaw nga Kristohanon. Ang kalinaw nga Kristohanon mausab ang tuburan sa tinuod nga kayusahan diha sa tawhanong katilingban. Ang ebanghelyo ni Kristo mao ang ebanghelyo sa kalinaw nga angay natong dalhon og ipaambit diha sa tanan natong inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi, sa tanan natong kalihukang personal og sosyal. Ang mga tinuod nga Kristiyanos kanunay entresado sa pagkabot sa pinakataas og busa kinatibuk ang kaayuhan nga mao ang kalinaw. Ang pagpatunhay sa kalinaw usa ka Dios nung kalihukan nga magapalig-on sa tinuod nga kayusahan. Posible nga ang mga tao maghiusa diha sa hinakog, dawtan og dili matarong nga tumong, apan tataw kaayo nga kini dili gayud mo resulta sa kalinaw diha sa susyudad. Kinahanglan nga ang mga tao nga buot mo dumala sa susyudad o tawhanong katilingban adunay kalinaw diha sa ilang kinahiladman aron sila makapatunhay sa kalinaw. Ang mga tao nga palaaway napuno sa kasuko, madinumtanon, masinahon og nagadaot sa katungod sa uban, kinahanglan dili hatagan og gahom diha sa katilingban tungod kay sila nagapakaylap sa kalihukan sa kangitngit. Ang mga leaders lamang nga mahadlokon sa Dios og nilambigid sa Dios nung kalihukan alang sa kalinaw mao ang angayang mangulo sa sosyedad. Ang tao dili makahatag sa wala niya. Busa kun wala kaniya ang kalinaw, dili siya makapaambit niini og labot pa dili siya entresado sa pagpalambo niini. Dili sulbad ang mga problema sa katilingban ang pagpatay. Kini nagpasabot lamang sa pagkadugta sa kasing-kasing sa tao. Busa angay nga pilion nato kadto lamang mga tao nga giharian sa kalinaw ni Kristo og andam nga mopalambo niini.